Ako si Greg, ginaingon, sakit na biyaan ang pamilya, tungod og alang sa ilang kaugmaon. Pero masakit kung binuangan ka lang sa imong asawa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bay, ayo gitawag ko pakyasa sa pupining tawon sa akong gambay ng restaurant. Ha, ato kita, ha? Hebaw ko gamay kang kaon mo, ang gibitar, tika? Sa ikang may restaurant, hambula gid kay sa akong BFF eh. Di gani ka mapakita, gilin ako dito, di sa ko pakita na nimo, okay ra ka? Unsa ba? Kaluuran ba nimo ba yoy? Ang bayas pa sa no. Ikaw akong espesyal nga bisita na ba? Tungod kay usa ka sa kataba na ako aron mahimo na ako akong ipangandoy ng mga negosyo. Ay, kabla ka ba? Mabutang adlaw. Ikaw sa akong tabangan. Kung magnegosyo ka, ingnalang kay di ka balibaran. Nindot ang restaurant ni Fritz sa Naksa? Lagi ma. Mao ginay iyang damgo kani adto sa mga bata pa mi. Nagtuo manggani ko nga bayot ka na si Fritz sinigdako niya, kay luto-luto may ang ganahan. Mao dyo inyong duwaon sa una. Lain pa ato ma ba? Mularga ko. Muabroad ko. Unsa? Muabroad ko ma. Aron makatigom ko. Kay nagplano mi ni Carl nga magminyo. Kinahanglan gid ay nga makalagyo ta, Greg. O Carl, para ni puhon sa atong kasal. Kun mao na, mingawan ko nimo anak, Greg. Itog pa ng aeroplano. Ni anagay ko sa Saudi. Lord, i-guide po. Akong pangayuon mo nga safety ko ning dapita. Hindi na pong totoo manaog. Kanang gamay na lang ang pasayro. Katuog na diha, Greg. Ug para sa ta mag-video call. Duka lang kay ko. Sige, Carl. I love you. I love you too. Bye, Greg. Bye. Kanindot gid sa feeling nga. Magka-video call mi ni Carl sa dili pa ko matug. Buhon sa akong pagpauli. Magpakasal na kami ni Carl. Yes! Nabalik na ko sa yuta akong natawhan. Manaog na ko sa plano. Excited ako nga. Makita ko na sila si Mama. Inguman si Carl. Kasal og the best of the best pag ko. Probida. Of course, Fritz! Imo kong balibaran? Liban, no way. Thank you, bye. Sa bayang reception, ha? Sa gasa mo yung problema, Greg. Good morning, Carl. Bago na. Good morning. Uy, unsa man na? Breakfast in bed. Hala ha, imo jogid at pagkaon din sa room sa hotel. Maanad ka ni ko, ikaw lang cute. Malipayon ko nga, muserbisyo ni mo, Carl. Greg, pagmata. Sakit ako, tiyan. Agay. Agay. Hindi ka sa ospital, Carl. Mubalik kag abroad. Unyang imong pamilya. Nabitaw ka mga makatanaw nila. Ay, dili ba ya lalim nga mobiya kanila, Greg? Kani adto okay ra kaayo nga mi abroad ka. Kay dili pa man mo minyo ni Carl.
Greg, ayaw kalimot. Ang tentasyon naarabaya sa luyo magsunod-sunod dong. Ma, dili ko ingon ni ana. Dili ikaw, kundili ang imong asawa, Greg. Ma, At last, nabalik na ni Pita, Carl. O medyo thrilling na. Kaya may bana ka na. George, di na ta magdugay din niya kay pasig magdudang akong mother-in-law. Ang nilakaw ko niya, gibilin na nako ang among anak ni Greg. Ano magdali man ta? Paimuslan na to ang hikayon. Natuan na sa gawas ang imong bana. George, ano di mo ko makabalibat kung ikaw ang mutana ko ining dapita? Okay. Ako ang tinuon niyo mga kilang. Dili si Craig. George. George. Mayo. Carl. The number you have dialed is either unattended Anong di or man out makontak of ng Oscar? area. Please try your call later. Sa mga nitabo nila dito sa Pilipinas? Si mama na rin akong gutakon. Ganyan ito kaya ito sa inyo, ha? Mga anong tas gawas ito tas restaurant. Kaya gigutom kay ko. Pero George, tingnan Oops. Ay, nagsulti. Nibaw ko. Naggusto na ka mo pa uli. Unya na. Iniguman na tog dinner. Matud pa ni mama. Milakaw ko si Carl ug hangtod mga orasa. Wap ang mauli. Ginuo ko. Ayaw intaw itugot nga na binuang nako ang akong asawa. Si Carl na nawag. Uy, si Bay Fritz man aning... hello, Bay Fritz. May lagruman nga nanawag ka. Basta ka niya, may Greg. Isulti ka mo, pero kalma lang. Ha? Tepa. Unsa ka nang imong isulti nako, Bay Fritz? Hindi ano dinner sa restaurant si Carl. May kauban siya ang burag. Di man maayo ako nakita nila kay sweet man kayo. Giungitan pa siya sa lalaki. Unsa? Oh, relax na ba? Relax. Dili, makaon na ni mo imong cellphone, ha? Relax lang. Concern lang ko ni mo kay kasama ko. Iksoon. Daghang salamat sa imong pagpahibaw nako, Bay. Bay Greg. Wala na ka, ha? Ano niya mo ka? Gituyo na ko nga anhin mo diretso sa imong restaurant. Gusto ko nga ako'y makasakop sa akong asawang maluyibon. Okay. Ikaw ba? Ay, may problema. Kay me. Ay, kada yung araw sa bado, ano yung silang maon? Mau ba? Maayo. Kalma lang, ha? Ay, padasin mo sa ko. Mabayot, rabata sa ulan. Padasin mo sa ko, okay? Ay, ano gusto ko? Alas 6 gabi, mga alas 8. Tuwa alas 9. Inaroon sila. Wata lang. Inaroon oras. George. Very happy. Umalagi sila, Bay Fritz. Ay, kamalay siguro. Morning, ma'am, sir. Oh, uy. Bingo! Oh, Sila ba'y? Gawin man ang atong order. Gutom na ko na.
Mao cute. Yes, your order, ma'am, sir. Oh, Wow! Kalami Diyos atong foods karon din dahil, love. yes, love. Waiter, ibutan na sa table ang mga pagkaon. Oh, tanga man lang ka. So, bago ka din, no? Unsa? Bago lagi kong naabot gikan sa abroad. Greg, ikaw? Nakurat ka? Nga ako ning nang may pagdasa yung order nga pagkaon? Lami lang pagkaon sa. Di ba, love? Balik og linggo, George. Samtang nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Paabutan ninyo ang mga pulis aron mabilanggo sa inyong pagluib na ko. Mga biktim mong duha. Wa mo'y mga uwaw! Nakakuha kog mga likol nga ebidensya sa ilang pagkamaluibon. Og napriso sila si Carl og si George. Bago ito makasama ang kaagi ni Greg, dinining tulumanon. What's the style? Ipapriso is style.